Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka na itong tanano. Mag-upload sa tao ko na ko apasultihon. Bahay ni sa badlongon nga asawa, pabadlong nga asawa. Ang suwatan po dahil karon pinadaki ni sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangalan nga Polding. Daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y tayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello. Kumusta ka mo? Ano yan? Sabi yung alagad sa kangina Trifon Morales. And then, may partner usab na ako diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Asap gid ha? Always say a prayer. Gamay lang yung paimangno nga ako yun. Gini nga itong pagpanalangin. Unas tanan ang atong labaw makagaham. Lord, thank you kayo sa inyong gihatagan. Sa imong gihatagan namong grasya diri matag adlaw sa katawan. O nga mong ipangandoy, Lord, nga unta magmalinaw na ang tibok kalibutan. Thank you, Lord. Salamat again sa atong mga grasya nga na-receive gikan kanimo, Lord. Thank you kayo. Bueno, ang suwatan po karon itong hatagin ng pagtigad, no? Pinadakinis usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Polding. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ariliano. Kaigsunan ang atong sender, si Polding. Kini ako problema tungod ni sa kong trabaho kay nagpabadlong maning asawa taon ako. Eh nganong na problema ko ani ko asawa no? Inaniyon ako pagsugod ang tanan ha. Kanta sa luwi mo gibingaw mga ani ta ha. Makantang na may bagong nanguot dito sa ninyong cellphone be. Kani akong katahon be. Gibiyaan ko unta ang akong pagkamangunguot. Kay lison makakuha labig luag dili hoot. Kung musakay ko sa jeep tuyoon ako og dot-dot. Kay aron kwartag silpon klaro gyud nga makuot. Kung dito sa probinsya anha standby sa perya. Hikap-hikapon ang lubot kun baga bang pitaka. Paghikapos kang lulu ang sampot sa piyot kaayo. Labi na ang kang lula, ang lubot purting luyata. Mangunguot, trabaho ko mangunguot. Sa tindahan, sa karsada, bantay kay kuutan tika. Bisuway kog negosyo ang pagbaligya og syabo. Kay kung dili masakpan, mahimo kang milyonaryo. Ay pagkadelikado sa mga pulis, gihanting ko. Kuyog mabukan ko so, nagkawatan, nalangsad ko. Nagkawatan, karon ako nagkawatan. Nag-upgrade ko, ug nagdugang, membro ko sa akyat bahaygang. Mangunguot, trabaho ko mangunguot. Nagkawatan, membro ko sa akyat bahaygang. Ay, day. Unsa man ka diha, ding? Wala man ka magunok diha. Unsa man wa kay duty dayron? Ah,
niya anyar ko dahil ka naka-report normal ko ganiha. Unsa gi-report nimo ganina do? Kuan, habal-habal driver disgrasya. Dito sa may tulay dahil luuya lang dahil kusog makibadagan niya. Wa makabantay tao nga doon na libaong nga kuan ba, lawom-lawom ba, nabalitok, nalabay tao ng pasahero, pero biliba ng pasahero ray, bisang nalagpot, ay may kamag yun, doy, iya ginuol ng driver. Mao ba iyang gitabangan ang driver? Wa, uy, iya ginuol ng driver, siya, asan sukli na ko, be. Pilit. Tawa na, no? Lami eh. Unya patay gyud ang driver. Ha? Ba't siya patay? Namatay kay, ang yabag man ng driver taon. Nga naman. Pagduol sa mga rescuer dahil, nakita mo kung murag na bali iyang taon ba? Nagatubang na skilid. Gidali po taong uli sa mga rescuer, gituyo pagbalik sa tubangan. Sus, kayang iyar ba dahil itong gisulob nga helmet ay, jacket ba? Jacket ba? Gibali niyang sulob ang jacket. Og nagtuo mga rescuer nga nabali ang iyang Mao to gilubag sa mga rescuer kay basing madali ba? Namatay noon. Tuloy ba anak? Ay, ayo balita apol ding. Ayaw. Ay, giingon nimo adto pagbalita. Ay, detalyado na. Ako pa, reporter gugong. Aliwat ko pulaw ro. Unsa reporter ka? Reporter ka sa istasyon nga wa gyud ka swag number 1. Balis DYHP oy. Tarong pa lang imong report. Tarong pa kanastanan. Kay tudluan man jud sa mga bagiitang reporters DYHP. Bitaw, dahil no, nang-apply naman ko sa DOHP dahil. Nya. Pero unya na pang-apply. Uy, nya, balik kag-apply. Pag-practice sa diha, hangtod nga mabaid ka dihag maayo. Ha, kasabot ka? Kada Sige, bang sige. minuta ka mo report, kuhaon na ka diha. Awa niyang mabaayo na kong reporter. Mabalhin yung DOHP. Mao nga ikaw pag naning diha, basig napay mo kuha nimong tagalaig istasyon. O, dahil. Ding! Ay, kaniyot ba? Ngihi ko. Okay. Okay. Ano na? Ikaw lang yung tunga dito sa presko na kay nagpatawag og presko ng mayor. Basig din sa kamutunga dito. Nasakpan na ba ka? Nga, nangupya na kag balita sa kauban ni mong reporter nga tagalaing istasyon. Ha? Kusukoy kayo kung Ay, mangupya. Bida. Katurag ka sa taon, ha? Kaya wala mo ko interview good ato. Ano ko yung ma-interview ba? Mao tong ako na itong gibuhat. Ama, nangupya na lang ka sa ubang reporter. Ay, ano mo na, sir, tagay mo ng mga video clips sa mga bang mga reporter. Kung sila, ako po'y hatang nila. May piyarasan sila din rin ako. Manager ko, ha? Mga tarungan ng imong trabaho. Tingali takot ako niya po, ding. Ay, sir, ayaw taon. Sir, taon ko ilay trabaho, sir. Mao nga tarungan ng imong trabaho kay manager ko. No, lagi, manager. Gagagay ka na. Oh, Ah, nakakuha naman ka kasi mo allowance. diyan na, 50 pesos. Mayo. Budget na, ha? Paita. Budget na. Paita sa ni Sir Roy. Huwag na isunog, sunog sa lapu-lapu, sir. Kunya, mukubil ko dito. Di tingali nagkabot ang 50 pesos. Pakabot ito, Ay, pikuli. agwantaha lang na, Polding. Paita sa Kaya ni Sir. uban na beruan na ta. Kanang 50 mo allowance, matagadlaw. Imuon ko ng 500. Kanusap, katam number 1 ni Sir. Ay mo number 1 lagi ta, ha? Manager ko. Sige, sir. Narin ako, sir, ha? Basin og punan niya nin ako sa mapunan niya ako allowance di mo ba? Imo ko punan bag 50, himuon nimo sa gatos. Sayo na nimo. Sabad ha, eh. Naglakaw raman gani ko. Paingon din higi ka sa lapu-lapu. Ano ba, sir? Oh, Mas mayo pas pay nimo kay magbayik pa ikaw. Muna nagkuro kay kang bagtang, sir. Pagkakidor. Gutom eh. Usap lang ko taon aning maning ang murag pinyato. Asa si Brinda, lakaw mo yan ha. Kung may bawang asa to siya. Kung kayo. Ngay. Sa'yo lagi kang nauli. Oh, nay. Hindi kang kopel, nay. Hindi tayong balita. Brinda, nay. Bilakaw man to. Asa siya? Ambot, wa man magsulti. Nilakaw man lang siya permi man ang mulakaw lakaw ni mo. Ha? Unsa? Ano siya magsulti ka sa siya?
Usahay mo ingon siya mo ato siya sa inyong kuan istasyon. Moapa siya nimo. Ito? Mabita-butang may apa siya na ako dito. Kalibaw mo na siya nga. Tagsar ko niya makita ang sesyon kay Adtong Kuspil. Ngitag report. Tanahan yung bayana. Pirme na siya mulakaw na eh. Karoon ka lang yung bayana ka. Ako di bawa nga pirmi giday ng mulakaw kong asawa taon kung mulakaw ko nya di siya manang hilugasa siya. Mao nga nagsugo na ko sa kong pagduda. Wa pa kanimo binuang ako asawa. Unya. Pols. Oh, bay Maxi. Kuan Pols, nangita to nimo si Sir Kaloy Pols. Ha? Ano man? Ay pa ako sa tunod Pols ha. Pudla sana. May ka kaon ka Pa, sa. snoke man niya. Oh lagi. Wa ko ba nga no, basi ikay plingkoron si iyang programa nga to. Ha? Ano absent siya? Amo talaga ato dito. Ah, sige, bida eh. Sige man tagpuli ang programa taon niya. Mamatay sinso taon sa itong pagka-reporter. Wa tatagay programa taon. Ay lang Matuwag yun. reklamo. Pols, ay lang reklamo Pols. Importante nga makalingkod ka Pols. Ah, sapyot lang yung lubot ng lingkod ba eh. Huwag ito yung programa. Sige lang, tagpuli na yung programa. Ay lang reklamo. Ay lang reklamo Pols. Patukan ko na. Manager biya na to Pols. Basi putbulon hinon ka na. Salig lang siya, manager ni siya. Awa, mamaster na ako akong trabaho. Balhin yung kong laing stasyon ba? Naasam ka balin. Oh, siyempre, ato di may HP. Number 1 ko na dito. Na di niya abot lang. Huwag ni kasuway yung number 7. Or number 2 ba rin yung istasyon na? Porbida. Patag ini mo. Yan, ito ka nga siya na pagbalhin sa istasyon. Ay, mawasad lagi. Mo na nga ikaw, no, agwantahan lang sana. Sige na ito ato si Roy kay ganihal itong ngita ni mo eh. Ah, sige, bay. Ako ariyon, Sir Kaloy. Sir Kloy, ngita ko nako. Marika, kini nga ang may lakaw makukaron. Mao nga ikaw law na ako padadoon sa akong programa. Ah, mga ba, sir? Oh, Pulding. Ay, kabala ka. Kay oras nga magkatmon ka na. Ha? Taga kag programa na ni atong estasyon. Ha? Manager ko. Salamat kay Sir Kloy, ha? Oh, basta la. Ikaw na ibalal sa programa. Ha? Tarungan lang yun pagda, ha? Kaya ako nang ihatag nimo ka namang programa, ha? Oh, mga ba, sir? Oh, Pulding. Ay, bawo ka na. I-build up tagag maayo. Ha? Aron sa ingon, mamimo kang kasaligan. Ah, sige. Sige, sir. Ah, si Maxi di, sir. Wala ka tao na naisalig ng Maxi? Maksi hanggang dako. Gipareport ako sunog sa Mandawi. Nag-report man dood, pero dito rin sa lang bahay. Ha? Dito rin natawag ako pa reporton. Nagtuod man, perting report, pero nagtanaw din sa TV. Ha? Tapulan bata. Mao nga ikaw, tarungan ganin mo trabaho ha, kay mamanso na gani kaninig programa ha. Ikaw na akong padadon ani. Ah, tinuod ka, Sir Kloy. Salamat kay Sir Kloy. Nalipay taon ko kayo sa mga plano sa manager nga tagan ko niya ang programa nga tira pasagad, sadsad. Tira pasagad, sadsad. O mao na, unya sa dihang nahumana, kuan kining nauli na kusbay ba? Una, didi. Huwag ipos brigada. Ano man eh? Nay, was brigada, nay? Ana, milakaw man sad. Ha? Unya, matur pa niya, manawag ra kuno siya nimo. Nawang mo siyang call na ako. Yung text, galiw, ang chat. Ha? Ang gantay ko yung bayanan ako. Karoon lang inigabot na to. O, mayo kay, nauli na ka. Ay, ganina na ka, dong. Wali ka nangitag balita. May rekuha akong balita, Brida. Uso balita, dong. Ang akong asawa, mulakaw. Basta, kada lakaw na ko, lakaw po siya. Ha? Asang balita, ha? Balita ng hida ko. Balita na, ha? O sabi kabuangan mo, bay kabuangan na kalaki. Baba na paldingoy. Bisag ingon lang tuod ini imong panagway, dili mahimong iprinda pero wa sa taong kumangitaglain, oy. Hindi iprinda. Tinor ka! Nilakaw ko kay doon ako'y paliton o nya niadto ko nimo sa istasyon, wa pa man ka. Maong wa na lang ko manangid nimo. Probida, no?
Ako lagi ka manawag na ko. Siyam na ko pagtawag nimo nga perme man ko way load. Mangayo ko mo para load, tagahan mo 20 pesos. Pagkatawag pa ko nimo anang 20. Purbida sa nimo ang ako meron nga lawas ka nang ihatag sa manager na mo. Ang 20 ana ako ihatag nimo 50 ra lawas ako. Nani mo 20 mo 30 lang taon ako ang lawas taon. Mao nga mag-cover kog sunog, musakay lang taon kog trucks mo pero kapyot lang ko. Aron makaabot lang ko nga to nasunugan taon. Uluoy mo lang. Sunod pa nang hitaw do asa taon. Karon dita ba karon nagdautan ba kung asa nakakensek kauban nimo. Ay, pastilan ba yan ni mo, Pulding? Sa ako nagikaingon. Bisag ka ng dagway ni mo, dili madawat iprinda. Di sa takailisan, oy. Salamat kung mautaw na, day. Oy, Pulding! Inyo din ang manager. Kanang nagginuton og buhok. Pero indot og tingo. Oo, si Sir Kaloy na. Amo na manager. Nga naman, Greta. Oy. Salbahis, di anak niya, oy. Ano ko taon, ha? Siya man ang uyab sa imong asawa. Kira na ako. Auta! Sa? Karaan. Karaan. Nakawilabi ako sa imong asawa, si Brenda. Kaning, ay nakalain, ha? Kanang, kuan pa. Kanang, nangilabot ko sa inyong kinabuhi, ay nakalain. Pero, suod bang good kayo, ta? Siyempre, maluoy ko na imong pulse, oy. Siguro ka? Tinuod ba nang gisultid mo, Greta? Siguro ka? Magduda yung ko nila. Rekulbaan ko susto. Probida. Si Maxi. Akong padadoon sa kong programa, be. Siya mo das programa sa Kaloy. Di ko. Masangin ko. Muating ko preskon. Be. Ito, ano ko. Kaya marag sakang presyo sa akong dugo na. Probida, no? Lain ako paminaw. Gusto si Maxi. Akong padadoon sa programa sa Kaloy. Mauto nga si Maxi akong kaubang nga reporter mo'y akong gihangyo nga mudaas programa ng Sir Kaloy. Og nagpakaron ingnon ko nga naglain akong lawas, lain akong paminaw kay misaka akong dugo. Mauto nga misugot sa taon akong kauban nga si Maxi. Og sa dihang miuli na ko sa mua. Wa man din is Brenda. Milakaw man to. Ano palagi? Sige na. Sige na ha. Ariwan ako sa kwarto. Oy, ang akong amigo. Hello. Hello, Mayor! Hello, friend! Pulding! Ito rin sa among parlor, ha? Nakita na ko sila sa Brenda, imong asawa, ug ang inyong manager. Nanghaon sila sa restaurant at bang sa among parlor. Dali, dali! Usa! Tawagan ko sa kong amiga taon nga si Greta taon nga akong bayot ba o dito nakita gito nako nangaon sila sa Kaloy ang kong asawa dito lain ako pamati murag bisaka yung maayo akong dugos kalagot unya mal mga salbayes maudi nga akong asawa taon kumulakaw ko wa sa siya dito kay kuyog diya sa kong manager idahak saon ka na ako no ako ba kanina silang sulngong doha Friendship, kung imo ng buhaton, una-una sa makadaghan. Kanang, manager ba na imong kontra? Bulpin rayo kapildihan nimo. Mataktak ka sa imong trabaho. Naguna ni akong 357, oy. Porbida. Pero, friends, ang asawa taon, gisbukoy. Unya lagi. Unsaon man na nimo? Ha? Pagpili ka, ang imong asawa o imong trabaho? Paita din, no? Ako ba kaning ihatag lang akong asawa, friend? O ako nang gigamito na akong 357? Ha? O, patay sa di mo trabaho? Friend Greta! Mao ni ako problema, mao di ang mawa taon ako manager, wa sad akong asawa sa bay, unsaon man ni nako. Ako di silang sulngon, gamiton ko ni ako 357 nga way bala-bala, kay ang bala purag niungot na. Siguro yung kumataktak yung kuanis trabaho taon, kay manager man din ako. Unya, ang akong usang asawa taon, ihatag na bala kanina ako sa manager ba? Pagka, wag yung kusabot, ani pala yung tambagi ko nyo diha, Bambi? Unsa man? Ihatag ko niya sa akong manager o
Gamiton ko niya akong 357. Usaban ko kamoy pasultihon. Pulding. Hello, Ate Pres! Ba, good morning! Good morning! Kuya Gili, good morning! Yung tanan. Ate Jen, good morning! Ate Jen! Good Yeah. morning, tanan sa mga mama nga padayong nipalit sa atong Don Pepe Tablia para taas ang energy ug happy pirmi ang mga bata. Salamat kay mga mama o gawa sa Don Pepe ang Diamond Food Trade Incorporated nagbuhat og OB Yema Espesyal Tasty Fish Cracker ug Paulitos Macaroni Crunch. Lami kaayo palit na mo. Okay, salamat kayo sa tanan natong mga kaigsunan, labi na gyud sa mga bata nga minom sa atong Don Pepe Tablia, ha? Nga nagugum pa dong sa eskwelahan ning OBM special niya ni Crisis ang atong kanon og dili fish cracker ang kaning ato ang Paulitos Macaroni Crunch the best kani ikanon mga bata unya sa ato pong mga dagko kun mo inom tag mga kape ang ato ang kape nga nindot kaayo nga kape mao ni makapalagsik sa ato ang kalawasan padayon tang mo inom aning ato ang kape nga nindot kaayong imnon kay the best yung kini panington ta unya nindot ang atong pagtrabaho kondisyon kay ka kung makainom ka sa ato ang Sid Panyawan Coffee Mix so sa tanang mga tao po ni Kuya Nick Pipito good morning ni Budiha Kuya Nick Pipito o si Dudong GR Pipito Basta Toledo Kuya Nick Pipito Vice Mayor Choi Asnar si Rick Asnar si Ryan Kangki Ma'am Kashmir Araw Atty. Ibon Awa po og si Lester Daan ang Kunsihal Diaz Talisay og ni Kunsihal Francis Paris sa Cebu City og ni Sir Mayor Samsam Gulyas og si Congresswoman Ria Gulyas. Good morning natong tanan diya. Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan, Gulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa bundag, una ka mong kaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniud to nimo maughapon, usag yapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka mong kaon sa imong paniudto. Maughapon ini gabi sa di pa ka mong kaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na doon ang problema, bahin na ning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, ayaw na magkahadlok or magkuol. Tungod kay doon na makapaalibyo, makatambal, makaayo, anang itong gibati, bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimuta alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan na itong mga kaigsunan nga bigamit sa ito ang Sid Liniment Oil. Thank you. Yung kain ninyo tanan. Kamu na sayod kung sa epektibo. Ang ito ang Sid Liniment Oil nga tinunmuwag tag sa itong panuhot, pamaol, parakit sa kalawasan, barikos ben, katul-katul, kuto sa kababainaan, sa kabataan, dysmenorrhea sa kababainaan, unya, ilikay, pagyunta sa ringgi, kung manghaplas ta sa ito ang Sid Liniment Oil nga anara mapalit sa butika. Di ba Kuya Gili? Sa butika ra gyud mga igsoon natong mapalit ang atong bantugan na kay na matun-alas katawhan ang atong Sid Haplas Sid Liniment Oil. Aha. Sa butika ra gyud na mga igsoon ha. Butika atong tarongoy gyud butika ra gyud na gibaligya kay wa gyud na sa gawas. Do na galis gawas di na tinuod piki gyud na. Butika ra gyud butika ra gibaligya matutas taga Cagayan gabs. Sa butika ra gyud ginabaligya. Ginabaligya tsada kayo nga Sid Liniment Oil. Butika ra gyud ha. May iso na.
Wag na lang silain. Butika na gina. Pwede sa Facebook niya, bisitahan na to ang page sa Seed Marketing, Panyawan Herbals Incorporated. Pwede sad. Nga i-type na to ang Panyawan Herbals Mangigala. O kayo kalimot nga itong i-like ang page Mangigala. Nga makita datanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po na to sa Shopee. Shopee. Muna nga Shopee. Basta layo tayo tayo masugo. Layo tayo sa butika. Shopee ta. Muna gina original. Shopee o butika, Shopee, butika. Okay. Ni Islaw Gabang Junior. Barangay Maigang, barkada ni Rami Gams. Oh, sila si Gaujuso, si Dudong Camargo, silingan sana ni may sagay ni mukanta Dudong Gams. Word dyan sila sa kuan kaning unsa to bangko ha mo kuan tingay ito. Basta bangko to bangko. Di ba? Di para sa to kini ato blood bank man ito Blood bank. Oo. Nya sa Master Taxi si Dante Abali o sa ni Maripi nga iyang misis sa ang akong osboni kay what to maklaro kani unsa to din angasil to angasil maktan okay Kanaan na ba mo tabok ngel para Santa Rosa? aw igamitan ko sila settlement oil gams bako gini nga bata okay grabe kay Bobby Labasan sa Tawason gams og si Elsie de la Cruz diha sa Busay. Okay, thank you kayo. Nagkakasalamat sa inyong pagsalig sa atong seed element oil o sa mga suki na itong tigpaminaw sa itong drama gams. Thank you. Nga ato sa pasalamatan sa dalato amigo kayo nga usa sa mga konsyal diha sa mga sa barangay diha sa Bilyaba. Si Dan Dan sa tiapid na ni Sigubia. Si Titi Dan diay si Dan Perez Sigubia o si Renz. Musta ka diha Sir Dan? Di ba ko siya naman si Oo. O si Renz. Si Renz wala man konsyal si Danra. Danra, si Sir Dan sa ti Sigubia. Sir Dan. Basta ang ato ang usa sa mga konsyal kalimot no kung sir. Usa sa mga Dan Sigubia ni ginayang gidagi noon. Okay. Usa sa mga konsyal nato diha. Salamat po kayo sa tanan nato mga kaigsuonan nato diha. Sa tanan nato mga kaigsuonan nato diha sa Bilyaba. Thank you kayo. Thank you. Ma'am? Ayo ka ating ngalan hang ako ipang-greet karon puro na imported no. Sige. Okay, ako gining nahimamat sa diyang nag-host ko sa birthday party diha sa Melbas Cooking by the Sea diha sa Osaka Resort sa Santander no. Good morning Sir Dida Dims diha sa New Jersey. Ang iya nga, kung anong Dida Dims, kay murag Demosthenes mo ito yung ating nga. Demosthenes. Siya giningon ako nga, nagsunod sila sa kung ako'y pasultihon. Kung saan yung pagpaminaw sa naman mo sa New Jersey, o singana na itong paminaw. Live streaming. Salamat kayo, Sir Dida Dims. Ngayon mo sab si Mrs. ni mo diha sa kamaestra sa government school diha sa New Jersey, ngumanasab si Mr. Juicy Lambo o Marilo Lubiano diha sa Canada o si Maria Stila Brudi diha sa Sydney, Australia nga magsunod sila sa tutulungan bisag tuwa na sila sa gawas. Hindi pa ulit nyo diri, ayaw kalimot ha nga itong amiton, hindi pagaligo diri sa itong tubig. Di mo tingnan lilahi ng tubig sa Australia o sa New Jersey, maor mo tingnan tubig ka. Celebrity Kojik Beauty Soap, doon ang kini masangka pagluto tayong papaya extract, yung marasab natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Doon na sa kining kanang mga sangkap nga pananglita, doon na kung may problema sa inyong pamanit, tanaw ninyo murag naglagom-lagom, murag unsaba, murag kunot-kunot, skin problems, muripiro sa kining sa mga skin problems, unya kung na ay mga dead skin mo repair kini ingo mo sab dili ka mo mag dry skin kutis artista kutis porcelana younger looking kita tungod sa celebrity ko jig beauty soap ayo kalimot ha initanaw ninyo suyag tanaw suyag li dat kilid sa sudlan na bay tatak said marketing. Thank you. Okay, unya daghang salamat sa tanan po nato mga igsuonan nga kanunay migamit sad sa G-Detox. Thank you kayo. Nasayon man gyud kamo kung unsa gyud kagamitan ani atong G-Detox mao ni tigwagtang sa toksin sa tuang kalawasan. Nindot kay ni kan natural nga remedy ni siya tigwagtang sa balitian puno sa nutrients nga maoy makapalig-on sa atong vital organs kay kaning atong vital organs mao ni importante kayo kay kanang atoang blood cells pod dauton ani ang atoang mga toksin nga mosuod sa atong kalawasan mo imna ni natong G-Detox.
Kay ang gin ito usa ka natural nga detoxifier. Tigwagtang sa balatian sa ako ng ingon puno sa nutrients makapaligon sa tong vital organs gani aprobado ni sa FDA registration number FRH 0715. Busa, kung gusto ka mawagtang ang mga toxin sa imong kalawasan nga mainungdan sa atong balatian o garon ligon gyud kanunay atong vital organs inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang standard ato karong adlaw, kini si Dodong Folding, Ate Pres. Folding. Oh, Folding. Folding, Ate Pres, reporter ni siya sa laing istasyon, kanang istasyon nga wag yun mo number 1 ba? Pila na kato taon. Practice siya reporter, Ate Pres. Tuwa sa estasyon, wag yun man number 1. Wag yun mo number 1 taon yung saon. Sa overall number 1, ang RMD HPC boom yun sa kasa. Correct. Oh, tinuod na. O niya, kanay si Folding, wag yun mo number 1, pero hibong siya nga, siya may padago sa programa siyang manager unya inig siya mo da mauli siya bay asas kuan dai kanang mo anhay sa field at press ba niya di siya makakuwag balita di mauli lang siya karon iguli niya at press mangita siya sa kasawa man diha Mira, asa di ay? kuyog day siya manager at press Oh? kuyog niya papuli siya si ang ilang manager gipapuli siya programa mao di ay Nilugulugan pa siya nga kay padadoon ako ani ako programa kay murag maayo kay kada mao di ay kay gilugulugan siya kay gi surikbot di ay ang iyang asawa siyang manager nga si Kaloy. Unya nagka iyang gisudyaan ang asawa niya. Gisudyaan niya awa man sila wa pa man sila nagkita kay wa pa sila magkita siya istorya ni. Iyang istorya Okay, gi-report raman ni Grita katong bayot. Nakita niya dito nga nangaon niya manager uya asawa niya. Iya tang adto lagi kay gamito niya 357. Karon ingon sa Grita, sige buhatan na asa pili ka. Wa na kay trabaho or imo nang buhaton nga sulngon nimo sila. Biyon sa ko no mo nang iyan na problema at press. Ihatag ng balangkan niya nga asawa aron kapadayon siya sa trabaho taon sa isip sa reporter. Sabam. Sabi mayo ka Ate Pres. Be. Natili babasa ni Bambina. Bam. Be, unsa man? Ihatag niya asawa para nako ay bali lang kag laing istasyon dong ayaw la din da kay murgi binuangan mo kasi mo manager. Suway lang kuan apply sa DOHP. Patul lang ka dito. Total da ka spell niya. Pwede raman sa ka nga dili sa dayon ka nga mansuhod ug ayaw ka nang kuyog lang sa mga reporter ba na kuyog ka. Nya ayun lang naghihiha sa video ang mga atong asawa may sulit butos to manager forbida no. Ikaw ba naay ma basa diha be? Arita dire sa kanang na ang panultihon 5 versikulo 4. no dili kadit sa Okay. Versikulo Proverbs 5 verse 3 to 4. Ang mga ngabil sa daotang babay tamis. Sa ito pa tamis kay ngabil yung asawalan. Basin. Kay daotan mga babae. Daotan siguro. Ang mga ngabil sa daotang babay tamis sama sa dugos ug ang iyang mga hawk sama sa ulibo. Unsa kay meaning anang di ko kasabot yung hawk nga ang hawk. Unsa kay pinapilit? Pilit ba? Mo ba? Usbon. Okay. Ang mga ngabil sa datang babay tamis sama sa dugos, akani dugos kasabot ko. Ug ang iyang mga hawk sama sa ulibo. Apan inig kauman sa tanan, ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan. Ug ang kasakit sa samad nga sama sa espada. Dadon siya sa dalan nga yang gilaktan mao ang dalan sa kamatayon. Kani sa Old Testament. Sa panultihon. Ug ari ka diri sa laing gyapong bahin sa Old Testament kaning diri ka sa Book of Sirach. From the Book of Sirach chapter 26 verse 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa. Mapilo ang gitason sa iyang kinabuhi tungod sa iyang asawa. Karon. Karon. Ang una na kong gibasa, daotang asawa. Ang katapusan kong gibasa, mayong asawa. Karon,
Kining tanang gihambin karon nimo dong. Puro wala ni mahaigo. Kay ang sakit ko nung dado na rin nung ibasa, murag sakit nga nasamad ginamit ang espada. Sama sa samad sa espada. Kanisang ikaduha kong gibasa, mataas ko no, mapilo ko no ang gitasun sa imong kinabuhi. Og maayong imong asawa. Karon kay naamay basalawayong buhat ang imong asawa. Ang imong buhaton ani, panid og tinuod ba ang gisulti sa bayot? Pananglitan man gani og tinuod, panahon Di na. nakakita naman siya, Bam. Nangaon siya. Oo, nakita naman di ay, no? Oo. Tiguang bayot nga limot. Karon. Istoryahan gani mong asawa. Istoryahan gani mong asawa kay nga, no? Og dili di mo istoryahon, dili mapilo ang gitason sa mong kinabuhi. Kay yun man diri ang may asawa, mapilo ang gitason sa kinabuhi siyang bana. Dili mapilo mong gitason sa mong kinabuhi mao ni istoryahe gyud siya. Istoryahon gyud nimo kay ngano, ang gibasa ra ba na kung una ningon nga ang ilang laktan padung sa dalan sa kamatayon. Sa ato pa, Bam, si Tigili, taas-taas pag yun eh. Kaya napilo naman ni daan ni ng nursing kay muayong itong asawa. Maayo man Plus mo- karon duha ka bukuya puros bayo. Mo ayos san? Maabuti kay gusto gatos lang. Buti ka. Ay! ang ako gumagapilo na square. Maabuti ka sa gatos oy, kay puros pura bayo imong uyab ron. Na trigonometry. Bahala nang pangurtahan ka pero maayo na. Di, mangwarta ka. Niya mas gili. Laban kita. Namas gili ka. Sa patay naman. Niya mas gili na. Maayong mga asawa. Gel, kato nanguban tag-drama sa butuan, Gel. Ako di mo ko asawa, di mo bayot man ko. Sayo kay ko mahigmata kay nagsayo pang laba. Di ka ganahan mo nato yung mga asawa. Ako gayam sa kadlaw ng laban. Ganon, Sayo kayo manlaba. Magbida. Ito ako sa tino, sayo kayo manlaba. Oo, nang nursing. Buta to ng nursing. Karon, padayon ta. Balik ta. Sultihig yun. Kisingan? Kaloy? Pulding. Pulding, sultihig yun imong asawa. Sa ingon nga paagi, Pulding, naluwas ka sa imong balatian sa mga kasakit imong bation, ug sa samang bahin, maluwas nimo ang kalag sa imong asawa ug ang kalag sa imong manager. Kay gingon man regulasyon na akong gibasa, kaya ilaktan, dalan padung sa kamatayon. Saman. Akong gingon ba nga, iyang luwason ng iyang asawa, iyang istoryahon, pakgangon, pahunungon ng iyang kabuang, maluwas niya ang kalag sa manager ug ang kalag sa iyang asawa. Kay ilarab ako ng ilaktan padung sa kamatayon. Sulti igod mo asawa. Ako kahakanulan, no? Kamatayon sa Hindi nulak ako pagrelasyon ng vlog, kaya sa ko punta. Padukas langit. Salamat ako nagalit na naman, Nor! Kung ako, ang pasuntiyon. Ako ra si Mirasol. Bisag unsa pa'y mahitabo. Way makailog niya gikan ako. Ako siyang asawa. Kung di na mo siya likayan, karoon na yun. Patyong taka ug magkuyog ta dito sa impyerno. Tor! Ayaw! Karusaw na ako siyo. Kining tawanan mo nagpapatay na ko ganito. Sakit kayo sa kong buhok nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Di man ni Tor! Yang imong misyon ining kalibutana na mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahakang maanghel? O lagi. Pero saon man ako siyo. Wa ko may baw kung saon. Aray, sakita ko na to. Karong imo magong ginukul siyo. Di man ni! Yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isig katao. Wala ang pagdumod. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing. Ug kunahuna. Ug labaw sa tanan. Pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog di kang balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel.
Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas kamatuoran nga di ay kita naglumlum na sa atong garbo, kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung na ngadto sa kalagdagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacol, ubos sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Benze, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Gary. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangin. Di lang siguro nato pugson si Riming, nay. Kinaaman sa si katarungan, good. Oy, dili na mahimo, oy. Bisag unsa pa nang iyang katarungan, Mirasol. Kinahanglang mo tambong gid siya. Ug siya giangang himuong maid of honor kay igsuon ka niya. Di lang siguro nato siya pugson, nay. Nakasabot man sa kong Riming. Mangita na lang siguro taglain. Makiksulti ko niya usab. Misaad man to siya nako nga ining si Manaha, muhukom siya. Ako rin mahibaon niya, Mirasol. Kinahanglang mo apil gid siya. Nganong law man kayo kag panghupaw? Oh, kwan. Malang ko'y huna-huna. O sa may mong gihuna-huna? Kwan ba? Kato ba si Paulo? Unsa may gituyo niya diyan nimo? Unsa man, nangulitaw to siya nimo? Oh, waoy. Ayaw lang to og tagdatong tawhana. Pagtarong ba? Di ko gusto nga magsamok to nimong tawhana. Kaslunon na ba yata? Ayaw ka balaka din. Naibaw na to siya nga kaslunon na ta. Wa ko kauyon sa batasan na itong tawhana da. Wa respeto. Naibaw ko nga, nangulitaw to siya nimo. Pasag din na lang, good. Wala na'y kaso din, uy. Ang importante nga hapit ang atong kasal. Oh, pero naaday hinoon ko'y pangutanan nimo din. Unsa man na? Mutuo ba ka anang reincarnation? Ngano kung ako may imong pangutanon pa hinana nga. Wa man ko kalibutan ano mga butanga. Ug usa pa, sa tinuod lang meron. Di ko interesado anang mga butanga. Itong kaya ang importante para nako sa ako rin yung kinabuhi. Wa nila, ikaw rin yun. Pero yun na ba? Anong nangutana magkabahin, ana, ha? Kuan man, good. Gipadam ko manggug ko ni Arturo nga dako kuno siyang buhi. Ha? Unsa? Makatawa lang dani mo, Miroy. Mura man gud og tinuod ang akong damgo din. O niya si Arturo kuno, migamit og laing lawas. Ha? Uy! Ayo pagtuo anong damgo. Uy, damgo ra na. Damgo ra na. Wa man gud kumutuo dayon, good. Nahibaw ko kung damgo ra to. Pero usahay baya makaingon ta sa atong damgo nga murag tinuod, di ba? Oo, mura lang, mura. Pero di gyud na tinuod. Yun na paragod. Kung pananglit lang sa matinood ang imong gisulti, sa may mahitabo sa atong relasyon. Wa ko mahibaw din to. Ha? Uy, sa ato pa di ay, nagduha-duha pa di ka na ako? Di man sad sa ingon anak din. Pero unsa man gyud, magpakasal pa ka na ako kung sakyan nato nga tinuod ng imong gidamgo? Naoy, di na lang siguro ta magiskot anak din do. Nahibaw kung dili gina mahitabo, kay damgo ra tong tanan. Ay, pastilan, tintay. Baguhay lang kami nag-istoryahan na ni Mayor. Misugot siya nga siya'y usa sa muluhod sa kasalon niya nila ni Dindo ug Mirasol. Oy, mauba, Jen. Hasta si Kapitan. Ang wapa na kumaing ni, ang gobernador na lang. Uy, di na siguro kinahanglan nga hastang gobernador, oy. Igo na lang mayor ug ang kapitan nga mo'y atong dapiton, oy. Uy, tintay. Basin na limot ka, ha? Ngaing grande ang kasal sa atong anak. Uy, Jerry, baya ka do. Wa man kasugo ang hastang gobernador maogi imong paludhon. Mas maayo maginang apel ang gobernador, tintay, ha? Aron makaingon ang tanan dinis ato nga. Ingon initak kahalang doon ining dapita. Ay, ni mo, Jerry. Kamabaw ba ni mo kalipay, oy? Mabaw.
Mora ginay mong giapas, ha? Aron ingnon ka, ana? Unsa ka mo? Kuan dili ba? Kuan ka na. Angay kang mag-agad nila ni Mirasol og Dindo kung unsa ilang gustong himuon. Kung kinsay gusto nilang mga sponsor sa ilang kasal. Wala kong palabis mong gibati, diha? Wa man kaso tindaw. Sige, mindset ba? Mindset. Kaya kung musugot ang gobernador, dako ka na tong garbo, uy. Og sigurado sab ko. Malipay sila si Dindo og Mirasol, ana. Mindset ba? Wag ginay kalaki ng mga butanga, Jerry. Para nako. Sila si Mirasol may atong agdon. O dili ta magbuot kung unsay gusto nilang mahitabo sa ilang umaabot nga kasal. Murag wa na gyud chance yo. Nga motuo pa na ako si Mirasol. Murag ikaw na nagya akong paglaom ini banghag sa ilong. Oh, come on. Ganong ako na masab? Ano? Oh. Why? Why? Dilayla. Why? Stirlan ba na mo natural. Anghel nga magbalantay ba ka, ikaw gay makaluwas na ako bangag sa ilong. Oh, come on. Ayaw pagsalig nga imo kung anghel nga magbalantay, Tor. Ha? Nga, ako na kayo makasulbad sa tanan imong problema. Igora ko nga, mugiya nimo. Pero di yun ako'y makaluwas nimo. I am your guide, guardian angel, but I can only guide. Okay? Oh, kaya yun na. Kinsa naman day makaluwas na ko, ane. Ikaw na yun sa imong kaugalingon. Magdepende na kung unsaon mo pagda ang imong kaugalingon. How you carry yourself. Nasa kiis. Unsa kiis? Kuan siya ba? Nagkinahanglan lang yun ko sa imong tabang. Kaya kung ako lang yung usa ini kalakiha, mawa na yun ko sa akong kaugalingon. Di na yun ko makahimo sa akong misyon. Bangag sa ilong. Oh, kamon, gitabangan bitaw tika. Ha? Di ba? I help you. Ay, ang buot ba na ko'y pasabot siya ba nga? Imo kong tabangan, aron ikaw nalang mangulitaw kunuhay ni Mirasol. Kunuhay ba? Kunuhay! Paskan! Aniya! Paskan! Hay! Binuanga anang imong nauna, Tor. Kapila naman ti kaingna nga, di lagi na mahimo kanat bidan kiriwan equals 1. Kariwan na, squirot, why squirot, ya? Stilan biya nimo. Anong di man mahimo siyo? Nga teknik raman ni nato, aron di yun ni may dayon ang pagpakasal ni Mirasol nga to ni Dindo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, hinik, nakasiguro di ka anang imong ideya. Nga kung akong paulitawan si Mirasol, masugot sa nako. Ha? Una ba yan sa tanan? First of all, anghel ba ako, Tor? I'm the angel. Unya ikaduha, second of all. Ha? Wa, pag yung kumakasuway anang mga butanga taon. Ay, sa iyo na kayo nasyo. Tuduan man taka. Tabangan taka. Kaya kung masugot ni mo si Mirasol, siguro yun ko nga di yun madayon ang kasal. Bangag sa ilong. Oh, come on, Paskan! Nanasas Paskan! Nanasas Paskan! Di ka lang problema nga kung nakita, Anator. Hay, delikado kayo kung ako nang sundo ng imong gisugo na ko. Kay anini, kung simba ko, musugot si Mirasol ako. Ha? Sigurado yun ko. Nga mas dako undiha ang problema. Ha? Mas dako na unyang problema ang sulod nga mahitabo. Bangag selong. Oh, ano na kaingon nga mas dako ang problema ang sulod nga mahitabo. Aber, bangag selong. Oh, come on. Natural. Ha? Huna-huna agmayo. Think twice, thrice, four twice. First price. Oh, Prince Price. Kung pananglit lang. Ha? Kung pananglit. Sugton ko ni Mirasol. Oh. Unsa may sunod nga mahitabo. Oh, of course. Padugayon una ninyo ang inyong relasyon hangtod nga malimot siya ni Dindo. Unya sila malimot na siya, imo sa siyang iuli diri nako. Bangag sa ilong. Gisuwa yan, mabuangan eh. Hinaon sa naman eh. Gisayunan malang ka, oy. Ang pangutana, the question is, kung mubalik pa ba kaha na siya ni mo? Ikaw rin tayo kaingon nga, wa na'y puruhan nga sugton ka niya pagbalik. Tabangan naman ko ni mo na higayon na, ikaw na'y mo pasabot niya, bangag sa ilong. Oh, come on. Hay, wag na maong imong huna-huna, Tor. Naghimo lang kag imposible nga senaryo. Impossible dream. To dream the impossible dream. Sundan lang gugkusyo-kusyo, and lang guguglalisa-syo. Di lang muna tayo magunahuna sa mga sunod nga mahitabo. Ang una-unaon, una nato nga imo siyang pangulitawhan kunuhay.
Unya, kung sugton ka niya, sa ingon anang pagiha, di nagyud unya mahinayon ang ilang kasal ni Dindo. Maura na atong tumong og toyo bangag sa ilong. Oh, come on. Pastilan! Imo yung kong ibutang sa dagkong pahamak na. Hay! Tilan. Sige na lang, good. Maura bitaw na importante sa atong misyon. Kay makatabang tan ni Mirasol ug makatabang sa tan ni Dindo nga di siya makahinayag og himong binuang sa kong asawa bangag sa ilong. Hay! Deep sigh. Sige lang. Ako unang timbang-timbango ng imong gisugyot na ko, Tor. Okay? Di una ko musanong dayon. Una na ko og kalibuan kahigayon. 1,000 times. Una ko muhimo sa kong okom. My judgment 1,000 times. Tungig ka. Basta siya, Aha. tabangi lang yung ko. That's it. Bangag sa ilong. Uy, Di nagpidingin. Uy, hala. Nipidingin. Ha? Huwag dyan palibak, Tor, eh. Huwag palibak. Sa kay Toyo aning panuaya eh. Oh, Din! May buntag! Unsay atong ikalagad nimo? What is our, unsay English alagad? Your servant. Your servant. Okay. Bangag sa ilong. Oh, come on. Paminaw, kamoy akong tuyo. Aha. Ilabi na ka, Paulo. Lingkod. Sitting down. Di ko magdugay. Here's the chair. Yan, Higo. Uy. Kay pasidan ang tanamundaan. Labi na gyud ka. Uy. Tungod kay nahibaw kong nangulitaw ka ni Mirasol. Wow. Ayaw na lang pamakak. Nahibaw ko. Kay gisultihan ko ni Mirasol. Nga naninguha ka niya. Bangag sa ilong. Kuan. Suway mo lang gutong ako din. Madya. Kuan, batisting. Pagtaro nga. Wa pa siguro ka magkailan ako og skinsa ko. Last lang nina kong pasidaan ninyo, ha? Ako og si Mirasol. Kasluno na. O kung magsamok pagani mo gihapon na mo, ikaw, alisto lang ka. O gamon doa. Ay. Di na unya mo ikita nining dapita. Nakasabot mo. Kining akong isulti nimo. Last na lang din akong hangyo, Hariming. Og nang hinaot ko nga imong paminawon og sundon. May tungod na sabna sa kasal nila ni Mirasol, nay. Misulti na ko si Mirasol nga mihangyo na siya nimo. Naibaw naman siguro ka, nay, kung unsay akong tubag. Nahibaw kong nagdumot gihapon ka ni Dindo. Bisag dili lang para ni Dindo. Para na lang sa imong igsuon, Reming. Nagpaubos og nangayo nagpasaylo ni mo si Mirasol. Hatagi lang sa in-town sa gigayon. Kaya lisod kayo nga ikaw rin bugtong niyang igsuon. Nya ikaw pagdili mo tambong unya sa ilang kasal. Dili na maayo para sa atong pamilya, Reming. Pero, nay, sa inyong pagtuo, maayo ka ha sa pananaw sa uban nga si Dindo mo ipakasal ni Mirasol? Nga napagya magyun sa tanan nga si Dindo, maugyo nagpapatay ni Arturo kaniadto. Asa may kangil adun ana sa pananaw sa mga tao? Sa ako nang giingon nimo, nga way basihan ang tanang mga pasangil batok ni Dindo. Nahukman na ka na sa korte nga inosente gid siya. Para nako, nay, kung ang korte napatuo nila nga inosente si Dindo, ako, di og di gyud ko mutuo, nga wa siya kalabutan sa kamatay ni Arturo kaniadto. Husto na, Rimeng. Dili na ta maghisgot anang mga butanga. Ang importante nga ato masuportahan ang imong igsuon. Kay dili ta makaako nga ato siyang pasagdan ug iangin sa atong mga kaugalingong pagtuo. Sagdi lang, nay. Ikasubo ko, sa pagkakaroon, wa pagyud ko kahimo sa akong hukom. Kung angay ba kong musuporta sa ilang kaminyoon. Kay sa pagkakaroon, bugat pagyud sa akong buot ang desisyon nga gihimo ni Mirasol. Kita katusyo. Sa sinultihan palang daan ni Dindo, di gyud ko kaako nga siya mo'y makatpanag-iyas kong asawa. Bangag sa ilong. Oh, come on. BS. Bitaw sab. Sakto man ka, Tor. Sakto ka. You're right. Mananda ko kayo kung pagsupak nga siya gipili karon ni Mirasol. Bangag sa ilong. Ay, size. Ang problema na to, Iniron. Dili City. Size to. The problem is, kung saan na to ni pagsulbad, nga nakatakda naman yun. Ang adlaw sa ilang kasal. Mao lagi. Ang akong gingon ni Mosyo, nga kinahanglan nga uyunan ako nimo sa akong gihangyo nimo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kining, kung mangita lang ang taglain, Tor. Kanang, di lang ako. Kanang, not me. Nakisa pa may lain nga, wa naman tayo laing mapamalihukan. Ang masadog si Padre Darwin, ikaw na lang, Jud, kay mas kasaligan ka.
Unya nakasabot na sa kaining atong sitwasyon karon pangag sailong. Oh, come on. Kini, bueno. Buino ko no. Buinal ko, no? Ator ni buinal ko, no? Hatagi pa ko kutub ugma, Ator. Kini, give me a chance, okay? Kung angay ba kung musanong sa imong gihangyo, doon na tako'y nahuna-hunaan. Pero, kini, musugot man gini. Ayaw na paabtag ugma. Kay nagdagan ang oras. Maglisod niya tagukod. Kung sobra ba kayo namdagan, usi kayong panahon kung dukidugayong paninato siyo, bangag sa ilong. Oh, come on, di man yun ingon anak ka sa yun, Tor. It's not that easy, okay? Kay daghan pa kay taog angayang ikonsiderar ini. Unang rason, the first reason, dako pa kayong questionable. Kung dako ba og puruhan nga sugton ko ni Mirasol? Ikaduha, second of all, lalisunon pa kay ni ang akong nagway, ha? Naghirig ni mura ni katumpagon. Ikatulo, third of all, watay kwarta para makasukol ta ni Dindo. No money involved. Fourth of all, ikaw pa, kung saan na to, aron magkabalik ta dito sa ilan ni Mirasol. Kay, wala, gibaharan na baya ka. Gibaharan na mabaya ka niya nga, di nakapaantuon sa ila, di ba? Sayo na nasyo. Kanang tanan mo mga gisulti, di taangay mo balaka na. Kay sigurado kong puruhan nga sugton ka ni Mirasol kay sa itsuraan maya ka, ha? Kay itsuraan ka, ang imong itsura, mayo, gwapo. Oh, ang imong naong, lubot rin na ni Kwan. Dindo. Oh, come on! Come on ba nga? Kani oy! Oh, sabi ka. Ikaw rin kaingon nga mas gwapo magkanako. Unya karon, imo na hinoong bakwion. Dito tinood kong sulti sa una, oy. Sabiyak ka. Karon mo'y tinood nga suraan ka. Ay na kabalaka siyo. Sanong na lang yun. Karon yun dayon. Kay ako'y bahala nimo aron sugtod. Busit. Busit din pagkabutanga. Ya. Sao man na to iniron din. Naman kay court order. Paminaw, Joe. Dili ko gusto nga masabuag pa ning isiwa. Ngadtos uban. Labi na gyud ngadto ni Mirasol. Kay kon mahibawan is uban, nga gipang embargo na nga akong mga kabtangan. Basin niya glaino nila sa pagsabot. Maingon sila nga, nabangkarutan ako. Wala nga sayod na din, kita ra. Pero di ko mo surrender ini. Yan ang mabawi na ko ang tanan. Ya, saman, katuwa plano. Ato tunday nun? Ayaw na sa. Lisod kayo kung maalanganin ta. Nagkapabor pa ron si Mr. Alvarez. Pero sagdi lang. Paabot mo sa akong signal. Alanganin pa kayo ron kung ato nang himuon. Nining ato karong nga sitwasyon. Kailangan nga makakita kita og maayong binta ini. Ang mahinungdanon karon nga wagay mulikoy nga istorya ngadto ni Mirasol. Kaya ko kayong kawawan ako kung may bawaan sa tanan. O magtuo sila nga nabangkarutan ako karon. Blima. Kalaom ka na ko na din. Usa na lang makaluwas na to ini, Joe. Kana, kung makasal na niya amin ni Mirasol, sigurado kong mabalik yun na to ang atong kahom kung makuha na niya na to ang mga bulawan. Reglado din. Naaryo permis mong luyo. Bihit ka biyan. Salamat. Salamat kasi mong pagsuporta na ko, Joe. DJ Kung una gigunya kang mabulahan sa tanan na ko mga nindot nga plano, Joe. Huwag mo abot ang higayon ngang tanan. Muluhod na unya nato. Ilabi na gyud na si Alvarez. Okay raman ko tayo, bisag dili siya mo tambong. Wa man tayo mahimo kay iya man sa nang katungod. Unsay okay? Para nimo okay. Pero para namo ni nanay nimo, dili gid na maayo. Panhian ng imong anak, Tintay, ha? Aron, ato kining masabutan. Ay da, na istorya na to nako siya gahapon dire. Pero hugot na gid ang desisyon ni Riming. O gato na lang sa siyang respetuan siyang katungod. Pida gid, oy! Buang magitingali ning babayhan na. Na. Di na lang ta musultig bati dire kay magkubot na. Ay. Okay ra tayo, uy.
Di na lang nato himong issue si Remingkod. Nakasabot pa sa ko siyang punto ba? Og dili sa dato siya madiktahan sa iyang pagtuo. Kanang babayahan no? Maor ganay lahi na itong kinaiya din Kusong kay mo supak-supak. Mo yung korek. Pasag din na lang lagi, tay. Ang importante nga dili ta magdinumtanay din sa ato. Siya maginagdumot. Wa man ta masuko niya. Pero nga nang ingon anak maginang iyang batasan. Ayaw na lang lagi naghimo ang issue, Jire. Ay. Dawato na lang nato nga ingon anak gina si Reming. Di man ta kapugo sa iyang desisyon. Sige. Bahala na siya sawayon siya sa mga tao. Total, siya man siya madaot sa libak niya sa mga bisita na to. Basta kay ako, wa gyud kauyon iyang gipakita niyang batasan. Dili lang ta ang masuko ni Reming, tay. Wa man ay kaso ba kung dili siya mutambong? Ang importante na ako nga maayo ra gyapon ang among relasyon. Bitaw, mo na importante mindset ba diri mindset? Di na lang tanian ang mga bati nga istorya nga mauna-una makapabuwag-buwag na to din Ipalabay na lang na nato, good. Makalagot! Sige, kaglagot. Simbahan ko. Wa pala ko makapugong Makatilaw siya sa akong kasuko. Pugong lang ko. Hangyo lang gid ako ninyo, tay, nay. Dili lang gid nato kontrahan si Reming. Unya, siya naman nakadesisyon na ka? Bangag sa ilong. Oh, come on. Abi ni motor. Karon pa ko batiag kahadlok ining imong gihangyo na imo nako. It's the first time of my life since that I'm afraid. Unsa mataw imong kahadlokan? Unsa biya ka? Ha? Ay, nahadlok ko kay sukat masukat. Wa pagyo ko kasuway. Anang mangulitaw ko. Ay, mura nang gingon nga ang wa pagkasuway, panuway. Asking buha nga. Kaya anghel ba ako? Anghel ko, I'm angel. Panuway. Yung nga, way kadlukan. Usaray mong ikadlukan. Usawan? Di ba, yung ka usaray mong kadlukan? Oo. Ang pagpatuloy. Ayaw sabay. Di na lisod. Tudluan ta ka. Usawan man, be. Usawan. Ingon na niya, ha? Ingon na, no? Kanang magatubang na mo ni Mirasol. Imo siyang palabtikan o mga nindot nga pong. Maingon ka niya, maanya kay siya. Nya, malipay ka makakita niya. Nya, wag ka magkasabot sa imong gibati. Nya, ingon na ba nga, kuhan ba? Ingon na ba nga linya sa istorya ba? Bangag sa ilong. Ang kamot. Di ba mo mag-uwi kayo? Uwi man, Tor. Nya, uwingon ko, ana. Pobre, uwi para ni mo, kay wapang magkakasuway. Muna'y gitawag og diskarte. Mga patukob ba? Patukob istorya ba? Sabiya ka? Mura magsugurano ni Parigi, Diskarte, pre. Kasi ang buang nga, Pero di ka makalitan si Mirasol kung inon ako si Ana. Ay, natural nga makalitan. Kay siyempre, makasabot man sa dayon na sila nga midiskarte na ka. Pero natural, imo maginang sugdan pa sa pagpakigsuo niya bangag sa ilong. Oh, come on. Unsaon na ko siya sa pagsuod, ha? Saan mo pagsuod? Dad-on ni mo siya, dad-on mo siya chocolate. Chocolate? Chocolate. Kana bang naay almond kay paborito ka na niya. Almond? Ay, muna'y akong gingon ni motor. Nga problema kay nang watay kwarta. No money involved, even 1 centavo. Wata problema. That's a problem. Kung sa may atong ipalit og chocolate nga, di kaliso magay nagpalit og bisag porol. Sagdi lang so. Ambot bang di na to na problemaho ng kwarta. Na ako'y nahununan. Sa man, porol? Sa may nahununan mo? Sudlo na to ang among bahay nga way makakita na to. Ha? O kinahanglan nga makalusot na dito paingon sa tunnel. Kay tuwa dito sa underground na kutaguy ang usa ka kaban nga bulawan. Bangag sa ilong. Kamon, sudlon yun na to. Kinahanglan yun siyo. Kay kung makuha na to labing siguro nga mabulahan yun ta og di na ta maglisod sa paghimo sa itong misyon bangag sa ilong. Oh, kamon, delikado yun ay. Usaw man na to pagsuod dito nga wa magkakayawi sa inyong underground. Naibaw ko kung asa tagoy ang yawi siyo. Naara sa mong kwarto ni Mirasol. Mautoy unang sudo na to rito. Ang among kwarto. Tuwa na mo gibutang ang among secret vault. Ang yawi. O kung makuha na to ang yawi, sigurado na nga makasuta sa underground unya. O makuha na nato ang daghang bulawan bangag sa ilong. Oh, come on.
So ito pa mga ka sa mga agianan nito. The way, ha? So ito pa ka. Pasing mo kanta na lang yatag my way, ani. Suhito yung kayo ko. Kay ako ko'y nagpa-design sa mong bike niya to. Ako rin hibaw sa mga sikretong agyanan nito. Bangag sa ilo. Oh, come on. Oh, sige. Be, ato na ning planuhon og bayo. We will plan this. Aron, kita ba sipiat sa atong misyon? Is. Ha? Usay is. Sige siyo. Planoon na ito nagmayo. Kung unsay mayo na buhaton bangag sa ilo. Come on! Ming. Oh. Naunsa naman ka? Ganihara man kang murag. Wa mahimutang. Natakoy isulti nimo ba nga importante kaayo? Asa man? Kuan ba? Secret lang ni natong duha, ha? Di ko gusto nga doon nila masayod ini. Ikaw rin akong sultihan ini. Bahin man na sa unsa? Bahin ba ni Paulo ba? Kaya nga naman des Paulo. Kuan ba? Ambot, uy. Sa tinuod lang, gikulbaan man ko bahin ni hangtod karon. Kaya giunsa man di kang Paulo? Kuan man gud Ming. Nagpaila man gud siya nako nga siya kuno si Arturo. Unsa? Arturo? Oo. Siya kuno si Arturo. Ngano kung na Arturo siya? Matod niya, Ming. Ang espiritu kuno ni Arturo misud siyang lawas. Uy, kakuyaw gud ana. Kano sa siya misulti nimo ana? Actually, duha ka higayon gid nga misulti siya nako nga siya kuno si Arturo. Anong nasuhod man sana siya una-una? Ambot lang, Ming, uy. Nagsago lagi ni akong gibati ron. Nahadlok ko og naglibog ko kung tinuod ba gid ang gisulti. Nganong libugon masad nimo ang imong kaugalingon niya nga nakailaman ta kung kinsa siya. Pero Ming, mutuo ba ka anang ingon nga kanang ingon anang istorya nga ang kalag sa tao musod sa laing lawas sa tao? Na, di ko mutuo anak miroy. Mutuo hinuon kog nayawaan. Kana bang nasudlan og daotang espiritu? Hala, mao ba? Pero sagdi lang, alang kabalaka og ingunan nga istorya. Ako'y makikistorya ni Paulo kung unsa na iyang gipanapi nimo. Sa tinuod lang no, maong miingon ko nga wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Kaysa diha mong kong gipapiyong ko ni Paulo sa akong mga mata, o gihikap na ko ang iyang makamot, mura magit og tingog ni Arturo ang akong nadungog niya. O niya, iya kong gipahinumduman dito sa among suruyanan daplin sa baybayon kani adto, nga dili gid mi magbuwag hangtod sa hangtod. Ang buot nimong ipasabot nga mura na kang nituo sa iyang kisulti nimo? Ambot, uy. Hangtod karon, nanglimbawot pa man akong balhibo sa iyang mga gipakitang lihok diri nako. Og naglibog ko kung nganong nahibaw gid sa tanan. Imposible kayo nga ang tanang gagmayng detalyes na hitabo na mo ni Arturo kani adto, iyag yung matubag. O gani, mas nahinumdum pa siya sa mga kaagi na mo ni Arturo. Sige lang. Ako ra lagi na istoryahon si Paulo. Salamat kaayo, Ming. Gusto lang yun akong mahatagan o katinawan ining tanan. Kaya nahadlok yun ko. Wa ko makasabot sa akong gibati hangtod karon. Tur. Ni aram day kanini. Muamba ko gamay. Oops, ni aram day kanini. Stuntman. Abin kong tuwag ka sa Christina Limpio. Ay, wan, nidagkot ra ko din nisyo kay akong giampos Ginoo nga mulampos unya ta sa itong mga plano. Oh, come on, time pa una. Kita kayo ning balita, Ron, ha? Ha? Kita kayo ni. Siyam na. Did you see it? Oh, you read. Basa. Uy. Hala. Siyam ni, tinuli balita asyo? Kuyawa ko na ni. Tiwasag basa. Continue. To be continue. So, hito ko inisyo. Naibaw ko ang tagyaan ng Villa Casa /Dindo. Pero kurat ng balita kay bagong tagyaan na day ang mga Alvarez. Bangag sa ilong. Basa lagi. Aron sa ingon, magkakita kas tanang detalye. Detail. Okay. Tiwason o niya rin ako og basa siyo. Ako na ning hipuson ang daspan og silhig.
O kamon, kuya uning balita. Ha, kung lain na ang tag-iya sa Villa Casa. Ha? Villa Casa, ha? Dili Villa Rakasa. Villa Casa. Kung sa pamay laing negosyo niya ni Dindo. Ha, nakasingit kit. Aw, karinderiyahan na lang ngunya na siyo. Pero makaingon sab ko nga Mayra tur. Mayra. Ha, si Mayra? Mayra kay naibaw kay ko sa istorya ng kasa. Uy, naibaw kay ko pangagsaylong. O kamon, o sa magina istoryana. Kanya to pa na siyo. Tungod na sa bisyon ni Dindo, mabitong giunay ito niya ang kaugalingon ng amahan para makalusot siya sa tanan niyang tulubagon. Dako man kay na siya sa iyang amahan kaniadto. Bangagsaylong. O kamon. Imbi. Si Imbi. Mao ba? Grabe ginakadautan si Dindo. Mao bitaw nga nakapanghupaw gyud ko siyo. Kung nganong kana pang tahasa ang gihatag sa Ginoo nako. Kay kung naibaw pa ko nga pinakalisod gyud og delikado kay nas Dindo. Uy, kuli kayo nga mausab gyud siya. Lucio, Paulo. O kamon, Ming. Uy, ikaw mo na Ming. Bangag sa ilong. O kamon. Lingkod Ming. Ayaw lang, Pao. Salamat kaayo. Di sab ko magdugay sa akong tuyo ninyo. O kamon, usa man taday among ikaalagad ni Ming. What can we alagadize? Kuan. Doon na lang ko'y gustong klarohon. Labi na gani mo, Paulo. Bahin sa unsa man na Ming. Bangag sa ilong. Dili ni bangag sa ilong. Oh. Kanang... Bangag guys. Abi ko Isn't that nimo. bangag guys? Kana bang... Wa may kaso na ba kung doon na mo tinguha sa akong igsuon ba? Labi na gani mo, Paulo. Wag yun ko'y supak. Gani, malipay ko kung ikaw iyang sugton. Ha? Tinuod kami? Tikim. Bangag sa ilong. Tikim. Si Tikim. Tinuod kaming. Kanang... Gusto gani ko nga mutabang pagani nimo. Uy, masoy. Uy, masoy. Pero doon na lang ko'y wa mauyon ni sa imong aksyon. Unsa man Ming? Bangag sa ilong. Dili lagi ni bangag sa ilong, Paulo. Kini bang ako bang akong tuyo ba? Nganong nagpatuo man ka sa akong igsuon nga ikaw si Arturo? Tubag ako. Titi. Tubagator. Yuti. Usay yuti. Usay tor. Usay tor. Ako. Nganong siya nganong niyo kag tubagator? Gani, lipat ko na. Pasensya na kami. Mahimog ako yung tubag sa imong pangutan naming. Klaroha lang ha. Unsa nganong niingon kag tur? Kanang, dili man gud ikaw akong gipangutana, siya man siya. Kuan, kanang, Ming, ay lagkasuko, Ming. Pasaylo walang kudaan kon unsay imong paminaw nga, nasayop ko ini. Diretso ako og tubag, Paulo. Kuan, Ming, ang tinuod, kanang... Sige! Lausa sa pag-istorya ba? Mas kalisuran eh. Pasensya na yung kay kami. Nasa dispas ka. Pasensya na kay kami nga. Ako ratong gituyo. Kay di man ko gusto nga si Mirasol makasal ni Dindo. Bangag sa ilong. Di na sa lagya bangag. Time para good. Magklarohay ragot ana bahay na, Paulo? Uy, hanap pa din eh. Be, kung maumang gani ng imong katarungan, parehas sa Augusto. Ako sab, dako kong supak na si Dindo mo ipiliun ni Mirasol. Uy, masoy. Kisa mas masoy. Muslinga. Pero, Paulo, kanang magpailak ka o mamugos ni Mirasol nga ikaw si Arturo, dili magina maayo. Uy. Kay mao ginoon nga, mga bakakon mo pulos. Bitaw, buwang nga eh. Sorry kayo, Ming. Pero sa tinuod lang, disidido kay ko nga mga sawa si mong igsuon, bangag sa ilong. Kung maora man daay nang imong tuyo, pangulitaw siyag tarong. Ayaw sa gulig binuang. Maglago tinuos Mirasol ana. Istoryayo lang gud og tarong. Mas malipay gani ko nga ikaw ang iyang piliun. Mo ba, Ming? O lagi, ganihara ko sig ingon o lagi o yagi, tabangan pati ka. Bangag sa ilong. Pero pas kabuanga sa doy.
Na nasa dispaskang. Kinsa sinaspaskang? Silingan ka po nang itapok na sila dito. Well, nasukur buto na ako Mirasol da. Wala. Mo ba? Mo lagi na. Bakwi alang ang tanan ni mo gisulti. Ikaw lang kasyo. Ha? Ikaw lang ka. Uy, nganong ako naman sabtor o kamon? Kay ngano? Naibog sa kasakol gigsuon? Kaming duwaming, maibog mi ni Mirasol, di ba siya bangag sa ilong? Ayaw lang ko si Tor. Oy, sultihan ka lang mo tinuod ha? Si ay lang. Ha? Sultihan ka mo tinuod. Bisan kinsa ninyong duha ang subton sa akong igsuon, pasado na mudaan. Huwag na! Murag dindot naming da. Si Lucio na lang, Ming. Siya na lang tabangi kay dako masagay na siya o gusto ni Mirasol. Bangag sa ilong. Huwag ka na! Asawas ka no! Hoy, kamo dua, paminaw mo ha. Paminaw mo. Ha? Bultak na na siya. Nitsit naman sa... Hindi ka ganda ka din na hungaw. Hindi hungaw bagat sitsit na Minaw mo ba ha. datag ko. Paminaw mo. Magsabot ta ha. Magsabot ta. Ah. Mayo nang magklaruhay og seryoso taan ang mga butanga. Aha. Di ko gusto binuang. Kung maumanggit gani na ang inyong tuyo, naa pa mo'y panahon sa pagpaminsita. Wala. Pero, Ming. Ming, kasunon na biyanas Mirasol. Napakatay mahimuan namin. Uy, nga nang wakman. Naapay taas nga panahon. Kaysa Disyembre 20 pa man ang ilang kasal. Napay duha ka buwan kaping nga paabuton. Daghan pa kay kausaban nga mahimo. Ug dako pa kaayo og tsansa nga usa ninyo sugton sa akong igsuon. Kana! Kano? Kano? Kana da. Muna ganahan kami maminaw na nga imong gisulti, Ming. Bangag sa ilong. Nya, ing na lang ko ninyo ha. Bisag unsang orasa ing na ko ninyo. Kung moadto mo sa bay, pahibaw lang ko ninyo daan. Namo mo'y number na ko. Tiksi lang ko daan aron makaandam ko sa pagtagad unya ninyo. Yes! Kana! Kana! Kisanas kana! Asawang kano! Bangag sa ilong. Salamat, Jakiring! Bangag sa ilong. Nakabantay ko nimo ba? Murag luyag gid kaayo ng imong naong. Ako? Kinsa pa man day akong gikaistorya ron. Din murag yung kagwa sa mukha o galingon, oy. Sukat pa gyud kani atong usang adlaw nga murag nakailawom kaayong gyud na una. Waray kaso, Mirasol. Doon ay, asa di si Tito Jerry? Tuwa sa simbahan. Doon na lang ako'y gustong klaruhon niya. Kaya si Tata Manggod, misulti na ko nga nag-istorya ko na sila ni Mayor. Nga, usa si Mayor nga may muluhod sa ato niya kasal. Gisultihan bitaw kong nanay bahin, ana. Hasta masag ko na sa kapitan. Nanghupaw na sa kaglawom din. Bebe. Tugani ko no bikon unsa gid ng imong problema. Sultihi ko din do. Kuan Mer. Actually, di man gini siya problema. Ang ako ba, tigali, himuon lang natong simple ang atong kasal. Mora din ay magyuna ho na? Simpulo lang ko na to. Kuan man gud kanang nag-istorya man gud mi ni Tito Jerry atong naging adlaw. Matod niya, gusto gid siya og ingrande nga kasal. Maulagi na sa tatay, uy. Pero, wa man ay kaso din kung natin mga dagkong tao nga bisita. Sama sa mga mayor o kapitan. Magtinabangay lang gud ta. Plano ra ba gyud ni Tito Jerry nga hasta ang gobernador iyang inviteon og himuong sponsor nato. Unsa man kita imong gusto din do? Maulag ito. Gusto lang ko simple ba? Kana bang ato lang nga suod nga kailang atong inviteon. Yun na, Ragod. Ikaw sa nuwa sa kay Klaro. Wabi ako malimot nga katong nag-istoryahan na nilang tatay og nanay. Ikaw ba may misuggest ana nga hasta ang mayor og kapitan ato yung inviteon? Mao lagi pero nausab ko nga akong huna-huna, Mer.
gusto na ko, simple ba? Oh, ikaw good. Pero, nainanabi ni tatay ang kapitan ug ang mayor. Tabangin lang ko, pasabot, Mira. Kanang, di na kayo tamadak ano gasto ba? Total, layo pa man sa bang atong kasal. Ikaw. Sige. Ako na lang unyang sultihan si tatay ug nanay anang imong nauna. Kay ako, o yun na sa kuan ng simple nga kasalangkod. Ug ko nahinay ka naman gani og invite ang mga kapitan. Sigurado man kung makaya ra sa dato ang gastuhan. Kung magtinabangay lang tang duha. Salamat kayo sa imong pagsabot, Mira. Magsabot ang tag-usab. Bahin ang atong mga plano, ha? Hey! Tuwag yung klaro ni mo, Toroy. Nganong wala man ni mo ang kuna sa tubangan, ha? Ni Reming. Unya, ako pag-iimong giduot aron mangulitaw ni Mirasol. Oh, come on. Nagsabot naman tasyo. Ha? Miuyo na biya ka na ko pangagsailong. Oh, come on. Wa pa gani ko mo yun. Naguna-una pa ko. Pero ikaw no. Hey, maldito yung gay ka. Ako imong iduot pirme. Ay, una na lang gusto pa, Kasyo. Kung makasugod na ka, tinud mo niya resulta kung ikay akong pambato, bangag sa ilong. Oh, come on. Pirmi ko ni mong ginuot. Di mo ko inuot sa bungbong nga na ko'y kasibugan pa. Hey! Baya. Ano kay katrasan na siyo? Wa pa gani kumiuyon. Naguna-una pa ko. Pero wala, ikaw, purbida gani mo. Pero nanong naging wa ni mo ang kuna ni Remy nga ikaw si Arturo? Bida sa ni mo eh. You are Arturo. Nanasad, you are Arturo. Saktura tong akong gibuhat nga wala ko ang kuna. Kaya di man siya kauyon kung akong ang kunon. Tabangan biyatan niya nga usa na to ang makangkon ni Mirasol, bangag sa ilong. Oh, come on. Mulusot yung katorda. Ay ako lang tong gisakyan siyo. Para di ta kontrahan Riming. Maldita ba siya na nga akong sister-in-law, bangag sa ilong. Oh, come on. Yatagang gigawin mo labad sa otorda. Labing siguro. Ay, ako na sa'y madungtan ini ug maayo ni Dindo. Oh, nilisa. Dindo will dumutays. Sige, sagdi lang siyo. Way kaso na nga dumtantan niya. Ang importante, nga di yun sila makasal ni Mirasol, bangag sa ilong. Ay, oh, come on. Basta ha, tudluin lang ko ining mga butanga. Ay, wa pa ko kasuway og ingon ini. Ay, ako na lagi bahala ni mo. Sabi ka, ako'y coach ni mo. Coach? O, coach. Para mulampos kita ini. So, ito kay ko ng Mirasol siyo. Kung usao ni mo, aron imo na siyang mapasugot, bangag sa ilong. Oh, come on. Unyag sugto na ko, ha? O sabay sunod nga mahita mo. Kung sugto na ko. Saban? Siyempre, magbuwag na sila ni Dindo, anak, di ba? Bangag sa ilong. They will get apart. Humano niya silang panagbuwag. Unsa pa'y sunod nga mahitabo. To be continue. Siyempre, iuli yun na ni Monacos Mirasol. Kay ako magina siyang asawa, bangag sa ilong. Oh, baya, no? Baya. Mura na igbula nga, dali ra kayong ipasa like a ball that is passing by. Bangag sa ilong. Timan nilang siya. Timan nga dua-dua ra nang imo. Ha? Na malihog ramang yung kunimo ini. Ayaw na yung kayo kalapas sa mga rules and regulations niya na to. Ha? So may rules and regulation di ay ito, ha? Nga di ka pwedeng muhikap-hikap ni Mirasol. No hikapais? No hikapais. Ha? O nga, di ka pwedeng mukis niya. No kiss sa size. Ug labaw sa tanan, di ni mo siya romansahon. No romance? Bangag sa ilong. No romanize. Ay ka. Oh, wanay rules na to. Wasap tao na sa una-una, Toroy. Mao gani, basta kay di yun na tinudan na yung imo. Ang aturang tuyo, nga magkabuwag na si Dindo o si Mirasol, aron di madayon na ilang kasal, bangag sa ilong. Oh, come on. Dala, sige. I will oyonize. Uyon ko na. Very good. Very good. I love you. I love you. I love you so. Ay, kami hikisan mo ko ni motor. Hindi mo bayad. Bayad sa'yo.
Ay, dako gyud ang akong pasalamat ni Mosyo. Mo ni tinosyo, wa gyud masayop ang Ginoo sa pagpadaan niya nimo para mo tabang nako. Bangag O sayo. kamo na. Ay, maya no. Nadagyo ko sa ulo-ulo ni mo. Nadagyo ko sa head-head ni mo. Dako sa ulo-ulo. Wa ko maghid-hid ni Mosyo. Ha? Karong hapon. Karong hapon. Mahimong adtuon dayon nato sa Mirasol. Ha? Ato siya adtuon. Mayroon kay naatay back up dito. Si Rining. Bangag sa ilong. Oh, come on. Padiha, oy. Sabutan na nato, Nigmayo. Magplano ta, Tor. Kung unsao na to, nga di ta mabulyaso ini. Magplano ta. Mag-family planning ta. Ay, gani. Yapak ka na, yapak ka. Kay kutas pa kayo ni misyon na. Oh. Paminasyo, listen. Aha. Ingon ane ang atong tirada. Bangag sa ilong. Pito ka barangay captain. Unya, duhak ka mayor ang muluhod ninyo, Mirasol. Unya, ang tanang mga konsihal linis ato, imbitado. Og maayo nyo niya ni ang akong putsabot ba? Ha? Mauna niya ni ang pinakadako nga kasal gyud ba nga mahitabo ni tuiga dinhi sa tong lungsod. Tempa-tempara gud tay. Oh, pinakabungga gini. Kadaghan na gud anak tay. Ako ang pamagina. Ha? Mayo ng daghan, ha? Aron ba nga makaingon ang mga tao nga dili gid basta-basta ang atong bansagon ining dapita. Ha? Ako mangingiingnan si Padre Darwin nga ang arsobispo gyud mukasal unya ninyo. Hala tay, uy. Kadako na ka na itong magastuan na, uy. Panihong ko itong arsobispo. Si Kuan, si nga, tututo sa usamis. Limot ko na. Ay, naunsa ka man ay. Ha? Gibangaan ka sa imong mabana? Si Dindo ba na? Usabi sa pinakadaghan kay negosyo din sa ato. Wa ni kaso, uy. Bisag ang tibok lungsod pa'y atong bisita. Tay. Si atay. Tay. Tay. Nabi ato higihang yun ako si Dindo pa. Amay nun, ana, mira. Unsa man. Mihangyo siya nga kung mahimo ko no. Simple lang ang kasal nga mahitabo. Dili siya gusto og ingrande nga kasal. Unsa? Oy, dili ka na mahimo, oy. Nahibaw na ang tanan nga ingrande gyud ang mahitabo sa inyong kasal. Di na mahimong simple lang. Mauwaw taan na sa mga bisita. Mauna na akong giingon ni mo, Jerry. Sam ka niya. Dili unta ka magbuot-buot lagig imo. Ang angay gid nimong agdon, sila si Mirasol og Dindo kay sila may kaslon. Onya. Usa may nilong na, nahinay ka naman na. Di mo sa nakong sa, kay mo may gisulting Dindo na to, nga ingrande ilang kasal. Ego na kong mitabang nila. Aw kun mao man gani na tay. Ayaw na lang palabig panulti sa ubang mga tao. Kay basin og madak-an naggasto si Dindo ana. Bida sus, naunsam si Dindo oy. Magtilihik man siya. Daghan kay sulod kwarta. Hoy, Jerry. Ikaw ba yado? Ayaw gani pag-iningon ana oy. Abi kay na siya daghang kwarta imo siya siyang muslan. Bida oy. Tintay, mindset ba, mindset? Mindset. Ang ako lang ba tintay ba nga? Siya ang ginag-ingon nga, ingrandig yun. Bisan palagi. Kinahanglang mag-agad ta nilang Mirasol kay sila may kaslon. Wa man siya nagsugo ni mo aron mangingon kas uban. Mindset ba, mindset? Pinang pisos ni mo gina. Unya, unsaon lagi ana nga, basin og musanong ang gobernador nga muluhod nila. Unya, ang asobispo, kaila kakisar asobispo. Itsa man. Ilan, di lang tingin lang, kay Kwan. Siya man siya mukasal unya nila. Siya man san, asobispo. Diyos, pwede bang gud ang i-cancel kung dili gustos din dog pabungga god? Ikaw, sus, mindset, uy, mindset. Di na mahimo. Mindset. Uwaw kay na sa atong bansagon. Bansagon ito ba? Mga mayor o mga kapitan, hasta ang konsihal o niya, ha? Mantinilan na ito pansit o bihon? O di na mahimo, oy, naunsa ka man tao, noy. Kung unsay gisaan di Dindo, kinahanglan nga iya gilang tumanon. Mindset ba? Na, di na lang na nato lalisan tay. Amo nang istoryahan og usab ni Dindo kung unsay giyang hukom. Bida, Diyos bida gani.
kinahanglan nga di ganyo usbon ang inyong giingon nga ingrande. Kay dako kaayong kauwawan kung man tinilanan ninyo ang inyong kasal. Unsa man? Ready na ka? Bangag sa ilong. O kamon, usabay tanaw ni mo na ko, aning akong hinapay, ha? Ha? Gwapo na ko, ini, amay handsome. Ida na napaya naman. Wag dako ka kayong liki. Ha? Sam na imong hinapay, pinatunga, pinadaplin. Hindi klaro. Okay. Sobra pa kas gwapo siyo. Anghel ko kasyo. Sakto kay kas barog unya. Hang kayo ang dating. Wow, oh, come on, pangag sa ilong. Oh, come on. Usabay lagi pangyaw-yaw ni mo di ator. Usa ko'y hank. Hang pa, hank. Karabang sexy body, macho kayo ba? Pangag sa ilong. Kaman. Kayawa naman noon ko anang imong ipanulti di ator, oy. Basing mabali na hinuon ning atong misyon, are. Oh, pero giyawan man kasyo. Wa man kay angay kadlukan ini. Pangag sa ilong. Oh, come on. Inki. Si Inki. Nahadlo ko. Kaya basing makasa na hinuon uya ko sa uban ini. Imbis anghel ko, mahimo na hinuon niya kong yawa ini. Uy, di is in him is you. Natasa na, uy. Di is in him is you. Sama na. Di mo na mahitapos yun, uy. Napaman. Kabutan ni mo? Ha? Bilib gani kay kunimo kay mitabang yung ka na ako pagsulba rin ang problema, ha? Bangag sa ilong. Oh, come on. Iki. Buhay. Si Iki. Ang kuyaw. Nga ikaw, Ray, nibilib na ko unya, wa na makauyon ang Ginoo nato ining atong gihimo. Ay, di sa tingali siyo, ay. Ang ato ba yung gihimo karon nga makatabang rabayatan ni Mirasol, ilabi na yun ni Dindo nga di siya makasa sa kong asawa, bangag sa ilong. Oh, come on. Okay na, Tor. Okay na. Ayun na, sige, balik-balik ka ng imong katarungan niya. Tabangan na lagi ka. Basta sabot, ha? Ayaw yung kong basula sa unahan. Kung palanglit, dili epektibo ning atong himuon. Ay, bidasan naman. Di lagi. Di yung kumubasol ni Mosyo. Dakong ganyan akong pasalamat kay laom kayo kag pagsabot na ko bangag sa ilong. Nala, sige. Mamisita na ta silang Mirasol. O sugda na nato ang mga diskarte. Sige. Basta sunda lang yung tanan na kung gitudlo ni mo, ha? Pabor kay ni nato kay naasab si Riming nga anda mo tabang na to bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, unsa may pong ni Tito Jerry? Dili sa musugot din do. Kinahanglan gyud ko no nga ingrande ang atong kasal. Tungod ti daghan na kayo sinaingnan nga mayor o konsehal. Apil na ang mga barangay captain. Gani ang gobernador gipaabot na lang ang musanong sa invitation. Oh, mao ba? Nganong mura man kag nag-uol. Wa man ko mag-ul, Mer. Ang ako ba nga? Basin o sobra sa kadaghan niya sa atong mga bisita ba? Mas mayo tingali nga ato lang limitahan. Di lang gina to daghanon kayo. Na mag-expect na lang gyud ta nga daghan ang manambong din. Pero sagdi lang god. Masabutan naman na natong gastuhan ba? Di man sa di kapasagdan sa imong gasto. Mutabang man sad ko. Ang ato bayang coordinator, dako gay ito gipangayo kon anha sa Coliseum ang reception sa atong kasal. Mahal kayo ang banda. Yan na pa'y manayaw. Bayaran pang MC. Unya ang light o sound system. DJ Max Remix. Kapat yun to 5 million ang gipangayo. Wag tayo mahimo din. Ato na lang ginanggastuhan kay mo naman ay nasabutan. Doon na lang siguro niya ako'y ihangyo ni mo. Unsa man na? Kung mahimo, huwam lang una ko di mo kwarta para niya sa atong kasal. Pero bayaran taon niya dayon ka. Ako lang niya dublihon ang akong bayad ni mo. Uy, kalain ko di mo din do. Ngano ko dito nag-iskot magkagtubo. Pero, time para gud una. Din, musugot lagi ko nga ato na lang tungaan ang gasto sa kasal. Total, ato bito ng kasal. Kuan man god.
pasensya na kay ka, Mer. Kan, napiki ko ron sa akong budget. O wa pa manggoy na maya sa akong mga kliyente ko. Pero sige lang. Ako ipariguro ni mo nga, bayran tagip ka. Ako ganang dublihon. Promise gina na ako nimo. Na, murag dili gyud ko makasugakod og ingon anak kada kong kantidad din doy. Ang ako na siguro ikatampo no sa atong kasal. Pwede ra siguro 2M. Mao ba? Pangitain na lang ko nagpaagi kod. Total, layo pa man sad bitaw atong kasal. Pero, asa kay maayo, Mer? Kung paigoon lang yun nato ang 2 million. Dako naman kayo ng kwartaha ba? Dako na kayo ng hikay. Mura na sabna o grande. Limitahan lang ko na to ang mga tao. O di lang tamo kuha o kanang banda ba? O kanang uban pang mga wana kayo kinahanglan na. Ambot lang. Pwede naman siguro, pero istoryahon lang una na ko balik si tatay og nanay bahin, ana. Ilabi na ang atong coordinators kung sa may himo ni anang 2M. Hey, paigo na lagi na. Atong istoryahon og una ang coordinator. Aron nga mahibaw sila kung pilagi makaya nato nga budget. Nahala, sige. Atong pahibaon, aron dili na ta magkapuliki o niya in. Lingkod. Lingkod na, Paulo. Lucio, lingkod. Salamat, Ming. SM. Dili ni SM? Dili ni SM? SM, salamat, Ming. Bangkay sa ilo. Si Awa, gid ni Boy. Halawa para ba maabot si Mirasol? Topay gilakaw. Paabot lang mo kadiyo ta. Basig karon taon-taon na, ano to? Pabuto na mo, Ming. Paabot lang gani. Pero tempayo na. Kisa magin ninyong doang desidido kay mangulitaw ni Mirasol. Si Lucio, Ming. Ako ba to, Pao? Bangag sa ilong. Tarong di ba? Oo. Ako na ito, Ming. Angayan kay kasi mong gisulob siya. Lagi. Wa na intay lain, Ming. Nang huwam lang taon kong Padre Darwin ini. Ay baro, Padre Darwin. Mao ba? Angayan man kasyo. Kaya mura kag pariunon sa imong gisulob. Hindi. Bawa. Abi na ko mura kong Hank. Mura sa bitaw. Mura kag si Ding Dong Dantes. Mura di kong si Didi. Salamat, Ming, ha. Ding Dong Dantes. Oo, Ding Dong Dantes. Pero huy, paminaw ha. Hindi, pero daloy-doy. Bangag sa ilong. Come on. Magsabutan ninyo ba? Ako, di gyud ko gusto binuang. Kung mangulitaw gyud gani mo sa akong igsuon, kinahanglan tinarong yun ang inyo. Tinarong yun ang iyaming. Mihangyo ganina siya na ako nga siya na lang yung kuning manguyab ni Mirasol. Bangag sa ilong. O kamon, ako ba ito'y mihangyo, tol? O istipaw? Kisa man di. Usam ka. Oo, di ay no. Basta. May nang magklaruhay ta. Di gyud ko gusto og binuangan ninyong akong igsuon. Kay kung mahibawaan gani nako, nga dili mo seryoso ini inyong katuyuan dinhi, ako mismo mao numero 1 ninyong kaaway. Sobra pas tinarong ng iya ni Lucio, Ming. Gusto magani siya nga siyagi makapangasawa ni Mirasol. Bangag sa ilong. Malipay ko kung maunay mahitabo. Pero, sagli lang, mutabang ko ninyo anong bahina. Paningkamot lang sa gyud siyo. Ha? Kay kana akong igsuon buutan, kaayo na. Pero, desab ka angayang mo kumpiyansa na. Kung imo na siyang binuangan, kay mas maltita pa na kay nako. Wala ka, Suming. Tinarong magyuning kang Lucio. Di ba siya? Bangag sa ilong. O, come on. Time para good. Kabantay ko da. Ha? Nganong ikaw mong mo insister, Paulo? Mura man og ikaw mo idunay akong interes ako igsuon. Kuhan mo god. Naibog mo sa kunin ni Mirasol, Ming. Pero, mas dako gyud og gusto si Lucio nga siya mao'y makadama sa imong igsuon. Bangag sa ilong. Bueno. Sige. Bueno, nasas Bueno. Bueno. Anak silingan na namos bueno. Kamuray na silingan, ako sad. Mag-ampo ko ha. Nga ikaw ang mabana sa akong igsuon siyo. Mag-ampo gyud ko siyo. Mau, Ming.
Iski, Sige. salamat kayo. Ang suka kalipa. Karong taon-taon na, maabot na to. Ay, time pa. Usa may gusto ninyong mainom? Orange juice lang, Ming. Sige. Diyaw na mo kadiyot, ha? Ako sad Ming, Uji. Si Uji. Dili Uji Rakasa. Orange juice. Nakasod yan. Kasuday. Katiman. Ay. Tor, paitay ning kalakiha, uy. Mura mag ako'y naipit tinoon ini. Oh, come on. Ay, lago pagbagulbul dasyo. Puslan man nga niya nata din eh. Digahin na yun. Bulang pus lagi tayo ni. O, sige. Suwayan lang yun nato ini. Pero kung di ganit na ko kaya, muatras lang ko ha. I will back out. Sustilan biya na ni mo. Ikaw ba? Wa pa ka na kakasugod. Naggunahuna nagkakatras. Bangag sa ilong. At damon. Wa pa ko kasuway o gingon ini. Lahi masabdi ay ang atong batiol ini, Tor. Kusog man sa di ang kulba. My heart is ratatatatat. Is R-L-E-S. Tasa na sa. Dapa man. Unsa man ang is R-L-E-S? Sinugdanan relisod anasyo. Dapa nyo. Kung masugdan na ganyan ni mo, maka-addict na ng manguyab ka. Imbe. Sa imbe? Mau ba? Bien eh. Okay. Pero, kining ato ang himuron ba? Kinala nga presence of mind lang yun, ha? Kinala nga kontrolado yun ang imong kaugalingon. Kaya usahay na ba? Maano na ba ginayin ka sa ato gibati? Alalayin lang yung Tor, ha? Kay basik masipya tayo ni. Di ko anadog. Ingon ining sitwasyon taon. Sige, salig lang na ako siyo. Kay duha ming mo backup ni mo. Nasiriming og naasad ko. Bangag sa ilong. Oh, come on. Sige pala na. Suwaya na ko ni. Bisag unsa kalisod. Oh, come on. Musalir ka kining naunahan nga paagi nila ni Lucio Arturo aron masanta nila ang umabot nga kasal ni Mirasol og Dindo. Kay galaan ayo sa pas pagpaminaw uban pang masumpay na sugilanon ang yawa nga gustong manghel. Tagswat Emmanuel Nadila Sacol ubo sa direksyon ni Ria Arellano, Spinner Joel Bensi, recording editor Randy Tayad, sound man Ricky Bangis Garing, dalit sa RMN Drama.